Unya, sure jud ko nga daghan ni diri kay bag-ura ni baha. Karon, kay wa ko'y kalaban, masulod jud na ako ning bulawan ron. Salamat. Kaabot na yun. Wapo ni din kay hawan-hawan ba? Karon, kaya nakapalit kong bagong detektor. Mas dako pa siya ha. Mas daghan ni makuha. Testingan na ako ni Be. Daghanan ni detect. Uy! Palo juga ni ba? Uy! Uy, kadaghan ba? Uy, sama ni? Daan ka pa lagi. Kusog kayo mo detect, nakakita man na yun. Uy! Uy! Tarawa! Nakachamba ni Kog! The Golden Spoon! First income! Dagyan mo ni sa unahan pa. Nakakuha na akong Golden Spoon! Mimang! Uy, naanang po di siya diri Unsa man na yung gidala-dala? Mimang! Kumusta ang buhay-buhay na to diya, Mang? Tanawa akong detektor, Mang. Walop kayo! Nakakita din the Golden Spoon! Nanong naa naman po ka diri apang? Ako ba'y nakauna diri? Hoy, may magimuha ni dire. Ang importante, nakakuha na ko gisa. Ang ikaw, oy, murag wala pa man lagi. Yate, dakuha na imong detektor pangoy. Alang. Kung gusto ka mo palo, dapat dako kag detektor. Tos, kanay mong detektor pang? Pikoy mana. Ako mas legit. Legit si mong igit? Wa pa mga ni kay kuha. Awa, sampulan ti ka. Panidi, Mang. Oh, panidi. Awa, ko siya kam detek ko. Hala, kusuga mo detek sa iya oy. Ako apod siguro be. Asa naman ang mga bulawan oy. Uy. Hala, nakakuha na pod. Unsa na po ka ni, Mang? Uy, unsa ka ni? Uy, hala. Mga kristal man ni, oh. Uy. Mga kristal ginayo. Uy. Siga kay bay. Mang, look at this. Hala, unsa man apang? Nagsidlak-sidlak ka din Mang, tanawa ko nakuha. The crystal. Uy, nasa jud na yung detektor oy. Ako wala pa jay kuha. Murag ako man siguro ang piki bay. Iya man siguro ang legit. Kunya, Mang, kumusta ang buhay-buhay niya? Ako, na. Kakuha na ko kristal. Palo na kay ko. Pero ikaw, uy, murag wala pa man. Sos, hambugiro kayo. Sige lang, makakita ra ko ron. Mang! Paningkamot yun niya, Mang! Kaya makahunat ko, hurot yung bulawan diri ron. Ay, sige hinambog da pang. Nakachamba ra jud ka. Aw, tsamba man ka. Uy. Iba na, kusugad diri, uy. Oh, umurot na diri guro ba? Unsa man akong detektor oy? Dili jud ka kuha. Malugi jud ka ni ron. Uy. Murag lagi na diri. Oh, kusuga, uy. Ala. Kusuga man. Unsa ka ni? Ala. Naibuda. Uy. Buda gido. Matay mo ra man ni buinas kayo. Yes! Paldo! Lah, unsa naman po na yung nakitaan? Buda! Unsa man na yung giluhod-luhuran? Nakakaluta po siya Buda? Na, padluha Buda na oy! 안녕하세요, kusumida, kara, goldira. Na, nag-Korean naman bay! Tungod na sa Buda ba? 안녕하세요, ma, kumusta ka na? Ako? Kita na ko Buda. Ikaw wala pa. Pauli na. Ikaw uli! Buanga ka! Hambugiro kay ka! Ako rin na. Paldo na. Tungod yun na sa detektor ba? Kay nakakuha man siya Buda! Paldo.
Buda! Nawala akong Buda. Akong Buda. Salamat ani Pang. Mauli na ko. Ma! Akong Buda, ma!